Nasayrang dunay mental problem ang amahan nga mi-massacre sa iyang pamilya ni adtong Domingo dito sa Carmen, North Cotabato. Ang suspect nga giila lamang nga si Abdul, mipatay sa iyang duha ka mga anak ug miangol sa iyang laing anak ug asawang si Fatima. Matud ni Chief Inspector Julius Malcontento sa Carmen Police Station, nga dugay nang dunay mental problem ang suspect ug sa wa pa mahitabo ang insidente, nagsuway kinig hikog pinaagi sa pag-inom og hilo ug gidala sa ospital. Apan gikuha og balik sa iyang pamilya. Gikan sa ospital, miuli ang suspect sa ilang balay ug nagbaid og sundang dayon gipanigbas ang mga anak ug asawa. Sa pinakauhing impormasyon, gikan kang Malcontento, nasayrang ang suspect gidala sa ospital kagahapon sa buntag. Panamatay kini tungod kay wa makaya ang hilo nga iyang giinom.